Nga nang maangkas mag-ibalik. Mo gani dai. Bati na bitaw ta no. Ah. Oh, puya mo ni akong partner na wala pas patay magid siguro ni nako. Oy, mo istad na ko ano eh. No, Makakita ko higayon nga makasibat. Bukaratel kog dagan oy palayo ani tawana. Diritaan ng kuan dito sa anggulo sa mga magtiayon dong irin sa iba sa imong giingon or managrelasyon Yes, day, sige. namang kato sila kaugaling pamilya no. Managrelasyon. Okay. Okay. Okay ra ba nga ang imong partner nga laki dunay armas? Nya di siya pulis. Oo. Di siya Dili, kana dili. na aga sundalo. Wala siya sa otoridad, wala. Oh. Gas kung dato-dato ta natay lisensyado baril pero kung kuan Kung ordinaryo ra po ordinary. dakag. Ikaw okay ra ba na as bana dong irin? Nagyog ka. Sa man ni ako bana. Oy nga. Ano na aman di mo siya pulis. Mm. Di mo siya kaning sundalo. Mm. Ano man mo siya? Ano nga naaman ni siya ingon aning klaseng hinagiban? Unsa na ini siya? Mag-wonder po siguro ka no? Oo. Oh. Nganong- Mag-wonder po nga na makaingana. Kay Bawal ba na nga magdada ka ng hinagiban nga wa kay pagtugo sa gobyerno. Mm. Oh. Ya, gawas pa ana dong irin. Sa NPA ba siguro? Na, kulba. Kung ako asawa or partner, murag kulbaan ba sige unayon pala hino or sa mahitabo mag-away-away ta, di ba? Di ba malikayan nga naman jay bikil-bikil. Unya mao'y maunag bunlot. Magkinag day basta magbikil-bikil mo init ang ulo day. Dali ra gyud kay paghulbo sa armas. Maisog man basta ang armas kay magsalig man day Maisel. Mao gani no. Sa mga tunay tabo kagapon. Nagiibot yun sa bana. Nakita sa mga pulis nga na armas day. Naka-feel po ang mga pulis nga in danger po ang ilahang safety. Siyempre. Siyempre. Oh. May guro po pulis no. Mao oy. Pauna day ka. Nya di ba mo siya, wa man gid siya kanang di siya lisensyado, wala gid siya dili siya pwede jud nga mo gunit og armas dong irin no. Nay atong asikasuhon rong adlaw day pasikaso Si tanang Don. Radyoman Kirby. Si Radyoman Kirby. Para nga ma-establish og unsa gyud Radyoman Maisel ang backgrounder atong napatay karon nga hostage taker day. Yes, so kana kasama ha atong mga magtiayon nga naminaw karon kung naaman tay mga bikil-bikil, kung naay mga magunitan bisan dili baril dong irin. Bitaw. Unsa bay kanang mga nabitoy gyud mga tawo nga abtik kay mo bira og kanang whatever nga mapunitan labi dag mag-away. Siguro sa pagkabata nila naay pod sila experience ni ana pero kung naa ka sa relasyon dili gid siya maayo kay Bitaw. labi nagnaay mga anak, no? Makita sa mga anak niya naapod na siya epekto sa ilaha. Correct day Maisel.